Josue 21. Ang mga pangulo sa mga pamilya sa mga Levita nangadto kang Eleazar nga pari o kang Josue nga anak ni Nun o sa mga pangulo sa mga pamilya sa tanang banay sa Israel. Sila miingon kanila didto sa Silo sa yuta sa Kanaan. Pinaagi kang Moises nagsugo ang Ginoo nga pahatagan kamig mga syudad nga kapuy-an og mga uma nga kasibsibanan sa among mga kahayupan. Busa ang mga Levita gihatagan sa katawhan sa Israel sa mga syudad nga ilang gipangayo og mga uma nga sibsibanan gikan sa kayutaan nila sumala sa sugo sa Ginoo. Ang mga pamilya nga kaliwat ni Kohat may unang gihatagag mga syudad. Tulo ka syudad gikan sa mga banay ni Juda, ni Simeon o ni Benjamin ang gihatag ngadto sa mga Levita nga kaliwat ni Aaron ang pari. Ang nahibilin sa mga kaliwat ni Kohat gihatagag na 10 ka syudad gikan sa mga panimalay sa mga banay ni Ephraim ug ni Dan ug gikan sa katunga sa banay ni Manases. Ang mga kaliwat ni Gerson gihatagag 13 ka syudad gikan sa mga panimalay sa mga banay ni Isakar, Aser ug Neftali ug gikan sa katunga sa banay ni Manases nga didto sa Basan. Ang mga panimalay sa mga kaliwat ni Merari gihatagag 12 ka syudad gikan sa mga banay ni Reuben, ni Gad ug ni Zabulon. Pinaagi sa Ripa gihatag sa katawhan sa Israel kining mga syudara ug mga sibsibanan niini ngadto sa mga Levita sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Mao kini ang mga ngalan sa syudad gikan sa banay ni Juda ug ni Simeon nga gihatag ngadto sa mga kaliwat ni Aaron gikan sa panimalay ni Kohat nga Levita. Sila'y una nga gihatag luna. Gihatag sa katawhan sa Israel ngadto sa mga Levita ang Kiryat Arba nga mao ang Hebron. Sa kabungturan sa Juda lakip ang mga sibsibanan nga kasikbit niini. Apan gihatag nila kang Caleb nga anak ni Jefone ang kaumahan sa syudad ug ang kalungsuran niini. Gihatag nila kining mosunod nga mga syudad ngadto sa mga kaliwat ni Aaron ang pari. Ang Hebron, ang dalangpanang syudad alang sa tao nga makapatay, lakip ang tanang sibsibanan niini. Ang Libna, ang Jater, ang Estemo, ang Holon, ang Dabir, ang Ain, ang Juta, ug ang Betsemes lakip ang mga sibsibanan niini. Siyam ka syudad gikan niini duha ka banay gikan sa banay ni Benjamin gihatagan silag 4 ka syudad, ang Gibeon, ang Giba, ang Anatot ug ang Almon lakip ang mga sibsibanan niini. Ang gihatag ngadto sa mga pari nga kaliwat ni Aaron 13 ka syudad, ang tanan lakip ang mga sibsibanan niini. Ang ubang panimalay sa mga kaliwat ni Kohat gihatagag mga syudad gikan sa banay ni Ephraim. Gihatag kanila ang 4 ka syudad, ang Sekem ug ang mga sibsibanan niini sa kabungturan ni Ephraim, dalangpanang syudad sa tao nga makapatay. Ang Geser, ang Kibsaim ug ang Bet-Horon lakip ang mga sibsibanan niini. Gikan sa banay ni Dan, gihatagan silag 4 ka syudad, ang Elteke, Gibeton, ang Ayalon ug ang Gatrimon, lakip ang mga sibsibanan niini. Gikan sa katunga sa banay ni Manases, gihatagan silag 2 ka syudad, ang Taanak ug ang Gatrimon, lakip ang mga sibsibanan niini. 10 ka syudad, ang tanan lakip ang pasibsibanan niini ug gihatag ngadto sa mga kaliwat ni Kohat.
Ang mga kaliwat ni Gerson laing panimalay sa mga Levita nakadawat gikan sa katunga sa banay ni Manases og duha ka syudad, ang Golan sa Basan dalang panang syudad sa tawo nga makapatay o Beestera lakip ang mga pasibsibanan niini. Gikan sa banay ni Isakar nakadawat silang upat ka syudad, ang Kision, ang Daberat, ang Jarmut ug ang Enganim. Lakip ang mga pasibsibanan niini. Gikan sa banay ni Aser nadawat nila ang upat ka syudad, ang Mesal, ang Abdon, ang Helkat ug ang Rehob. Lakip ang mga pasibsibanan nini. Gikan sa banay ni Neftali nadawat nila ang tulo ka syudad, ang Kedes sa Galilea. Lakip ang mga sibsibanan niini dalang panan syudad sa tawo nga makapatay, ang Hamotdor ug ang Kartan. Lakip ang mga pasibsibanan niini. Ang nagkalain-laing panimalay sa mga kaliwat ni Gerson nakadawat og 13 ka syudad. Lakip ang mga pasibsibanan niini. Ang nahibiling kaliwat sa mga Levita, ang mga panimalay sa mga kaliwat ni Merari nakadawat gikan sa banay ni Zabulon ug upat ka syudad, ang Jokneam, ang Karta, ang Dimna ug ang Nahalal. Lakip ang mga pasibsibanan niini. Gikan sa banay ni Reuben nadawat nila ang upat ka syudad, ang Bezer, ang Jahas, Kedemot ug Mefaat. Lakip ang mga pasibsibanan niini. Gikan sa banay ni Gad nadawat nila ang upat ka syudad, ang Ramot sa Gilead. Lakip ang mga pasibsibanan niini dalang panan syudad sa tawo nga makapatay, ang Mahanaim, ang Hesbon ug ang Jazer. Lakip ang mga pasibsibanan niini. Ang nagkalain-laing panimalay sa mga kaliwat ni Merari nga kaliwat sa mga Levita gihatagag 12 ka syudad. Gikan sa kayutaan nga gipanag-iya sa katawhan sa Israel, 48 ka syudad. Lakip ang mga pasibsibanan niini gihatag ngadto sa mga Levita. Ang matag-usa niini mga syudara may mga pasibsibanan libot niini. Busa gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel ang tanang yuta nga iyang gisaad nga ihatag niya ngadto sa ilang katigulangan. Sa nakapanag-iya na sila niini namayo sila didto, gihatagan sila sa Ginoo ug kalinaw tali kanila ug sa tanang tawo nga naglibot kanila sumala gayud sa gisaad niya sa ilang mga katigulangan. Walay usa sa tanan nilang kaaway nga nakasanta kanila tungod kay ang Ginoo naghatag man kanila kadaugan batok sa tanan nilang kaaway. Gituman sa Ginoo ang tanan niyang mga saad sa katawhan sa Israel.